Okay. Ang wallet pa oh. Ang gani memory. Okay, sorry, kama ko lang. Tapon. Ako dito. Dito. Ako may sulod. Oy, pati yung daga ko na. Sabi gamay sa. Kuha na kamera. Guys, good morning. Ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel, guys. Adunlintan na itong karon guys. Na ako daris briefing area karon kay nisunod ko nila ni Kulog ni Cristel. Kay pag-agi nila ma'am dito sa bahay ganiha kay wa pa ko kahuman, nagkaraw-karaw pa ko sa hindi ko. Diya, wa pa ko naka deliver, so sa lang gi-deliver da ano sa kuning ngari-dari, diya sila giatas dari guys, ano sila naka-loud na. Anong busy lay kadyo ko guys, wala ko ka-video sa hong giluto nga biko kay kanang gadali-dali ko. Diya kanihang cellphone ha naman yung gipadaan nilag una kay arong mapabidyo-bidyo pod kay kuan man dari na lamang ko nag intro. Diya, kamusta mong tanan guys? Mga sila dito. So gahuwat na lamang ko dari sa kuan gripping. Mobile phones are not recommendable. So that would be all. Thank you for listening. You will now proceed down there the waiting area and wait for your priority number to be called. Thank you. Papara na. Iyatag. Labas. Wala. Pelyado. Ha? Pelyado na ba? Bahem na. Kira mas mami dia. Kira kada mi. Picture tali mo cellphone ni. Uy, kamera man sila underwater. Napakong lang ito. Day. Video ni video. Picture niya ko ni sa. Oo. Diha ra sa idip pra dagay ayo lay gusto mahulog niya ba? Where's your
Nah, malau dah, batan. Ah, so okay. Ang bakal na. Kuwasa na yung cellphone dong, kayo sing mahulog dong. Ako, ang cellphone pa ako, mabasa ko. Nakawa na din anak, sila kaya na. Motor dia. Imutil pa maipit niya oh. Nabay mo assist. Hi. Nag-enjoy kayo? Sige, walay ka mo lang oy. Langoy ko ka lang na basa. Pero gakwan. Hi. Welcome to my vlog. Yan si Mamo. Iya, Ma'am. Mami. Mami. Magtiwas ko tagligos dagat kayo. Mau sa mo. Bitin kayo. Hi, Chi. Siksi lagi ka, Chi. Dili mo ma-picture-picture na gusob dito. Hi, Cha. Hi vlog. Welcome to my guys. Wala masudlay, wala masudlig tubig. Wala. Agara na. Safe naman. Pwede dito, pag-abot, ligo-ligo mo dito. Pwede gamitin mo na. Kung kuhan ba. Ligo ka tiwas. Dito ra, dito ra. Makakagumagiti. Dili. Nalaog pa. Alto. Kawala ka sana. Kawala ka sana. Kawala sa siya, good guy. Word lock. Hi, hi lang. Hello. Hi, guider for today, guys. Yes, asam mo, ma'am. Kawala ko, ma'am. Kawala ka ni Don. Nawala mi. Guys, nawala mi guys dito. Taga Kulap. Asa naman sila? Ulan. Kaya mag-picture-picture ulo sila dito. 65! Bakit, guys? So guys, sumana sila tanaw sa wheel shark. Nga, isa man, nakakita din mo wheel shark na ako kayo. Ah, Kanyag sa tungkol. nga. Nice Wow, ka. madulog. Sila hadlok noon. Nahadlok dito ko kay Baka. Kay Baka. Gusto nahadlok dito si Mami. Ay, ko na ako. Wala. Hadlok ko. Kaya nga ito po niya ta. Di man dumanok. Di na manukob. May ko tubig na, may ko tubig yung baba niya. Ya, ang baba pag yun kinipadong sa mong abo. Di na manukob. Masaya pa lang siyang inom tubig. Di. Daghan na kay. Di, daghan na kay ningari diri. Pila na nakatuig diri. Wala may ikaon. Lagi mo lang ibantayan, anak. Mga pal mag-inay lang. Lagi si mong kilit ba, ma'am? Hello, good morning. Lami na hangin. Uy, wala dyan. Uy, nagtuan na ba? Mira ni. Hi, guwapa! Love you! Lapo ko yung mga guwapa, Lori. Hi, guwap! Hamon si... Nasulod. Uy, okay na rin ko magbantay diha mo. Hi! Okay na rin ko magbantay diha mo. Igma, sugod diha na ko bantay. Ay, akin ako. Ay. Okay. Ano naman eh? Si Mami, ito ako na padaplin. Guys, Sister Milit? Oh, Ah, Sister Milit dia si Kwano, si Ate Judy kay ikaw mao ni mong ipangita.
Hindi ara si Jari ah. Kay muli man sa karong July. 23. Oh, muli sa karong July. Huwatan ka na mo kay diya sa ti Judy. Okay, see you. Huwatan ka na mo. Nakuha siya na. Diya, salamat ka Jo. Bye. Thank you. Love you. Kay kay palumi na to sa ilang resort nga ilang check-inan. Mga sexy lady. So di mi maka mga sexy lady. Wa mi makapag-video ko ado dito guys kay naikuan tugtog. So hara na siyang i-mute guys. Gamay pa to. Gamay pag gani to. Nagani uban nga dili na kamukha. Wala gagmay man tong ano. Dapat mas dako. Oo. Gamay ka to. Gamay hindi na masakayan. Gamay raman to. So nagad na so kayo to. Grabe taas na dito. Pag-udit na mo itong gibalita to, hindi ka tuho. Kaya pag-udit, nangawala mo na sila. Wala mo balik. Ako, mga pinakadlaw, wala mamalik. Karon wala. Namalik na po sila. Ako mamuli ko nga. Kuha sa tong biko. Guys, kay agilang wala kuno sila kay Taswil Shark, mga lubot transporiner. Nga-enjoy din sila, oh. Pangkam niya itong parender na. Kumain. Paglaana niya ako. Kay dako man siya. Hindi, kay siglangoy. Magtungay ako man. Sorry, nako na, way problema. Sila guys, nanghuman ko lumubad to sila sa bahay, hamo sang yato daris. Ilang gisikina na kasabunita. Na, dali na. Nas Crystal guys, so siksi ka dyan ah. Wa mo tanaw sa wheelchair kay hadlok sa kanon. Nag-wheelchair guys, ang aligo sila daris. Kay lang magdagat. Asa mo dito? Dito. Saka mo dito dito kan ba? Murag tulay-tulay ba? Ikaw, ato mo pag dive dito. Ikaw. Kay tabangan sa nas papanak. Ito lang inyong gago. Nasiron mo na og na. Dali na papicture kay nasiron. Diri. Dari raman ron nga nakariyot. Picture ako na sila. Ato sila sa mga eh. Guys, dari mi nangaon sa baybay. Di na kuno sila manguli, dari na kuno sila. Kay nasuod naman ni Cristil. Di naman paulian ni Cristil. Uyo kuno buwad. Lami kayo kumusudan guys, buwad, naiutan, yan ay. Nakinuhay na sila. Kanang utan bitaw nga gibutangan og kanang isda nga inirito. Og kanang kanipud sutanghon nga gibutangan pud og kanang sayuti. Last na pud sumi bula-bula nga sus grabe murag kumo kada ka guys. Na murag kumo. Pero guys, dili man ako ang nagluto na ni guys kay nabisi ko do speakers kay nami nagtrabaho mi dito speakers guys sa Ati Daday. Di ako ra ning gipalit. So guys, nang dunggo nag mga nang dunggo nag katong mga magpakaon sa inside. Balik na tao nila. So nahuman na ang wheelchair guys na nanguli na katong mga nagpakaon. Ya dari Miss Baybay. Ngaon kay lami dari hayahay di na kinahanglan og electric pan. Hayahay na kadto dari. A few moments later. Kaya mo mga sexy kanang manginhas ko nami guys kaya ron nami sa bawon ron panihapon. Ja. Kuan. Kanang ganahan na sila manginhas guys ja. Dapat sila picture kaya na ko sila remembrance dari sa Oslo. Si Mami kay muli na po sila ugma. Dita ko naman sila Pauli ni Cristil kay kanang gimingaw si Cristil. Tara kay basig makakuhatag ka ng kuan. Mas makita tag crab nga dako. Crab nga. Nabi to yung mga crab sa ilaw sa bato. Dagko sad na. Taguan.
Kuhaan ka ng... Magdag, sudlanan. Salawaki. Dato yung Sawa. Hala, guys. Mga balyente din ni sila, guys. So, karon pa ko nakahibaw nga balyente din ni. So, hi ko sa mga balyente diha sa Putlong Malaysia, Bohol. Ablihi, matilawan man na. Pwede man na kanon. Anak na lang ka nang dagan tag matigo. Wa magalag sudlanan, day. Ikaw kasi sila sa mabe. Ipadapling naman na. Naman, guning puti dito sa Brumini kay Nay. Ouch. Des lulum-lulum gamay. Sa lulum-lulum gamay ba? Basig makahilamog gatong may murag kuan ha. May makatunok. Nindot ba sa taon mag-picture mga nanay mga ganiha lawom kay dagat niya karon perti ng kuan na. Wala kung bati jud mo karon makapanihapon mo. Wala malugpitan ni mo til bebe. So guys, dapat gihapon Miss Bye-bye mga un kay last na kuno. Ato sila kanang muli na sila ugma ja nag-un ko og isda guys kay ganahan si ma'am og un man ni among gikinhasan guys. So mag dire gihapon Miss Bye-bye mga un kay lami jud mga un dire basta na sa bye-bye. So mag-pray sa ato pasalamat. Ha? Daan na rin ako nang ipamunit. Ha? Masa ipamunit? Pamunit kami isda. Dito. Ginasa. Oh, mo na ginasa na mo lagi pamunit. Na pangaji na day, ikaw mga day. Day kong mga day. Bless us, O Lord. Kita na mo si mong papa, day. So mga unta day, pinubrin lang mo ka ng isda mo dyan ni Kiddaplin, mamig dagat. So ang mga gwapang, ang mga, asa to, bakulor no? Bagolor. So na dyan yung comment no, bagolor. Isa man to. Ni, sin taga tubigon. Taga tubigon to. Dali nakauna. So guys, diyan sila guys ng og ice cream. Tambaw sa, tambaw sa kainit. Halatog akong amigang kuan mi guys mananghid na mininjo kay mag-edit po kon ja salamat ka ninjo pag-ari Salamat sa ja, date. Salamat panang Tess. kanang na enjoy ba mo Salamat eh. Enjoy. na enjoy ba mo Tayo te. ja kay mag-edit na ko ron guys ja bye ja see you ja I love you ja amping mo ugma sa inyong pag-travel ja dinali ko na mo paulion ni Crystal. Balik lang mo dito. na mukuyog jud ko jo. Ja, see you next vlog. I love you all. Bye guys. Bye.